lalaki nga usa ka self-righteous, sakto siya tanan. Usa kay gayon gabiyahe siya, galakaw siya diya sa tunga sa kakahuyan, ug diya sa kakahuyan na ay balayng gamay. Nakita niya nga dunay nagpuyo nga gulang, so naka-decide siya nga mupuyo, kay giimbitar po siya sa gulang nga pipila ka adlaw sa pagpuyo uban niya. Abdan sa tulo ka adlaw, ningon ang gulang sa batanon nga, kabalo ka dong, magsigib akong ampo sa Ginoo. Sige, unsa nimo pagampo? Isya, kada gabi kining pinggan, butangan akong pagkaon, niya ibutang nako dito sa kakahuyan, unya akong ihalad nga to sa Ginoo. Pasalamat ko niya. Nya kabalo ka, kaunon sa Ginoo. Mawala mo ni pagkabuntag. So ningon ang batanon, kagulang na nimunoy, uluwaton mang kanoy. Dili Ginoo ang nikaon ana noy. Ang nikaon ana kanding. So dili tinodong, Ginoo mo'y gakaon ani dong. Siya ani na lang noy. Atong ibutang ang imong pagkaon didto, unya atong atngan karong gabi. So nikuyog sila, gibutang ang pagkaon, didistansya sila gamay ug nanago sila. Ilag yung giatngan. Ug wa maglangay, nangabot ang kanding, gikaon ang pagkaon. Nipauli sila, dismaya jud kayo ang gulang. Nyaningon ang batanon, ayaw kaguulnoy, kay gisugin lang tika og unsay insakto og unsay tinuod. Nga ikaw noy ignorante. Kagulang na nimo uluwaton kang dako. So karon noy ayaw nagpauwat ha. Ayaw naghatag-hatag dito nga gato kang naay Ginoo diya nga mukaon sa imuhang gihatag nga pagkaon. Wala noy, undangan na noy. So nalipay po ang gulang, salamat dong kay gitudluan ko nimo kung unsay tinuod ug unsay insakto. So nipadayon ang batanon pagbiyahe. Abdan siya ko sa kagabi na pod, nakatulog siya sa lasang. Gipukaw siya sa Ginoo, giingnan siya sa Ginoo, dong. Unsay imong gibuhat? Sa ningon ang batan, unsay gibuhat nako? Wala ko'y gibuhat. Akong gibuhat, gisuginlan nako ang gulang ug unsay insakto ug unsay tinuod. So ningon ang Ginoo, unsa day ang insakto ug unsa day ang tinuod? Wa siya mutubag. Siya mo ni siya tinuod dong ug unsay insakto, ningon ang Ginoo. Sukad nga gisuginlan nimo ang gulang ni undang og ampo. Wa na mo ampo ug wa na siya mutuon nako. Ikaduha, nanay kanding nagutman tungod sa imong kabuang. Nagutman ang kanding, ang gulang ni undang og ampo. Mga igsoon, ang batanon aduna siya misunderstanding kung unsay tinuod o unsay insakto. Tungod sa ang pagka self-righteous, dili siya kaangkon sa ang kaugalingon nga aduna siya sayop. Ug ang atong ebanghelyo, ug gikan sa atong pagbasa, first reading, nagsulti sa basahon sa buhat sa mga apostoles. Ang gisulti dinhi sa ha. Niyara. Mga kaigsuonan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo ug sa inyong mga pangulo batok kang Hesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios pinaagi sa tanan niyang mga propeta nga kinanglan mag-antos ang Mesiyas ug gituman kini sa Dios nining pagiha. Busa paginulsol kamo ug balik sa Dios aron papaso niya ang inyong sala. Nahibalo ako nga wala kamo masayod sa inyong gibuhat sa pagpatay sa Ginoong Hesukristo. Pero adunay chance, pagbasol aron mapasaylo ang imong sala. Si San Juan sa ikaduhang pagbasa nagsulti, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Ug ang ebanghelyo nagsulti, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa katulong adlaw
ug nga sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa sala, kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Ang ikatulong Domingo sa pagabanhaw, nagiskot kabahin sa pagpasaylo sa sala. Nganong mao man joy gihimong tema. Ang atong ebanghelyo, atong nakita nga ang mga apostoles gisuginlan sa ubang mga tinun-an ug ang mga babayi silang Magdalena nga nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo. Unsay ilang gibuhat? Nangita ba sila kung tinuod nga nabanhaw? Wala. Ang ilang gibuhat nanrangka, nanirado sila, nahadlok sila. Wala sila mahadlok sa kang Kristo. Nahadlok sila sa mga kadagkuan sa balaod. Kadagkuan sa panggobyerno. Kay basin unya og patyon sila. So nanrangka sila, hinayon nila ilang tingog, kung naisuga tingali ilang pahinayan ang ilahang lamparilya tingali. Apan diya sa ilahang tunga, nipakita ang Ginoong Hesukristo. Ug niingon ang atong Ginoong Hesukristo ang kalinaw manaa kaninyo. Ang apostoles wala nangita kung tinuod ba gayud nga nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo. Aduna sila misunderstanding. Nanago lang yun sila. Wala sila naningkamot kung tinuod ba gayud ang balita. Apan kinsa man jud nangita sa apostoles, bali ang atong Ginoong Hesukristo ang nangita kung asa sila nanago. O sa pagkakita sa atong Ginoo, niingon siya ang kalinaw manaa kaninyo. Nituo sila? Wala. Nagpagahi sila sa ilahang ulo. Ug ang atong Ginoong Hesukristo niingon nagihikapag ug ko ninyo unsay pagkaon, mukaon ko sa inyong atubangan. Siya rog di pagid mo kadawat nga ako nabanhaw. Ug mo pa ni mga igsoon, nay panahon sa tong kinabuhi nga mangita ta sa Dios apan dili ka kakita. Kay ngano man usahay sa atong pagpangita sa Dios, atong sulayan nga kita mo'y mo kontrol sa Ginoo kung unsang pamagihan nga siya mutubag nato. Ganan ka mo kontrol sa tanan, sama sa batan-on nga paminaw niya insakto ang iyahang gisulti ngadto sa gulang. Ganan niyang ikontrol ang gulang nga mutuog ka base sa kuang kabright. Apan kinsa man day in control sa tanan, ang Ginoong Dios. Usahay sa tong pagampo, mangayo kas Ginoo nga ingon ani unta ang kasilisod sa imong kinabuhi, apan aduna siya pamaagi kano sa siyang pakita nimo, kano sa siya mutubag nimo. Ug matag-matang nga mutubag siya, mensahe niya mingon gyapon siya ang kalinaw, ayaw kahadlok, ako nagauban kanimo. So mga igsoon, ini ikatulong Domingo sa pagabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, ihatag nato atong kabubuton sama sa pagampo sa manamo, matuman ng imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ginoo, dili ako may kontrol sa tanan. Ang imong pagbuot may matuman sa kuang kinabuhi. Kung buot ka nga magpakita ka nako, kung buot ka nga matandog ang akong kasing-kasing palihog, ayaw pagduha-duha. Nya hinaot usab ang atong makasing-kasing, dili nato siradan nga manago ta, nga mahadlok ta makakita unsay tinuod. Atong usbon mga igsoon, usahay kining atong garbo ba, ang atong hambog, mudyo'y makapadako sa imong ulo. Unyag, mudako ang imong ulo, mubutor pag yun mga igsoon. Tingali nakadako sa imong ulo is hangin or tingali tubig, nasubraan lang yun kayo kakahangin tingali. Tingali ato tingali lang kuyus-kuyusan gamay. Aron makasulod ang Dios diya kanato sa tuwang kasing-kasing. Ayaw iagi sa imong ulo. Kaya ang atong ulo, subraan ka bright. Anitas kasing-kasing di natong masinati ang atong pagpaubos o pagpagdawat sa ato ang kaugalingon nga kita usab na hadlok. Unya hinaot unta nga masinatin ato ang kabanhawan sa atong Ginoong Hesukristo sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ug sa paghimamat sa atong isig katawo. Palihog manin.